Mimbuhi palang kahangtod karon Esme. Di unta na ko kinahanglan pag-agian ning tanan. Kung maora ni paagi nga matubag ug mahatagan nako ug paghubad ang imong kamatayon, dawaton ug maningkamot ko nga magdinaugon ko dani nga pagsuway. O Diyos ko, ayaw ko pasagdi. Kung naamang gani ko'y gisaligan, ikaw na, o Diyos ko, kanimura ko nagkuha og kusog. Waldo, iabot ang panahon. Andam na ba ka? Oo Umar, andam na ko. Talasi imong pamina og tuo sa imong kagalingon pagbati. Daghang maabot nga mga magpakaroon ingnon nga pag-usbong sa gira, ayaw pa ilad. Unsay buot pasabot nimo Umar? Hilig makigduwa ang mga demonyo. Ayaw kahulog silang mga laang. Sige Umar, liman-an ako na tanan. Sampita lang ko. Maabot ko. Ug ayaw kalimot sa paghikap sa kwintas ug panahon sa kagipitan. Pag-amping Waldo. Waldo, Telusyo? una sa tanan, gusto kong mga pasaylo kanimo 13 na katuig ang milabay. Sa dihang wa ka nako matabangi aron maluwas ang imong asawa nga si Ismi. Hangtod karon giusig ako sa akong konsensya. Kalimti na to Telusyo. Sa giingon na nimo, 13 na katuig ang milabay. Dugay na kaayo. Diin nimo. Ngano Telusyo? Nakaila ka ba kung unsa kini? Kana ang yawi sa tanang misteryo sa kalasangan. Usa kana kalig-ong proteksyon sa tanang mga klase-klaseng mga demonyo. Buot na may bawaan ang mga pauntana nga dugay ra nagdagandagan sa akong hunahuna. Kung kinsay nagdaot, o kinsay inungdan sa pagkamatay sa akong asawa nga si Esme. Ala ko sa imong kiliran, Waldo. Andam akong uban kanimo sa gira nga imong pagasubangon. Salamat Telusyo. Bisan sa kini nga paagi, makabawi ako kanimo. At nung humano ning gira Telusyo.